Gising na po basa diri oh. Gara niya. Kali-kali tagbasa, masipog kay basa dagan. Magani wala. Gabasa ra usahay dia. Bantog nawa way gloves. Hapit na ako mataod ako ang 26mm nga throttle body nga gi-improvise. Pakita ra na ako sa inyo. Diyon sa nako. Akong stock throttle body, akong gi-improvise. Para 26mm ra akong i-kuanan ipares. Amo po i-advise si Sir Richie Boy. Kaman siya, stock isiyo man siya. Di aning matay gloves abi katugnaw gyud sa kamot ni mudaan mo agyan katugnaw. Patak og 120. Kung unsay speed niya ani diha mga bay, makita niyo mo po na speed sa GPS. Kaya ako naging testing sa GPS. Accurate yung kanya kung speedometer sa GPS. Tungod siguro sa kahinay mo tuyok ba. Daan pa ni sa una. Ako to ko 118 or lagi marag 118 to sa kuan ako. Kita na to. Maintain 110.
damag na ta. Grabe ito gawa eh. Galing TMX oh. So kani managan. Tabunan yan tingog eh, siyan tambutso. Sabi kini kahawdog tingog ako ang tambutso nga nako ani nailisdan ng ihang ihang latar may ko ani gitsob na ko steel wool na yun ah tangbag ni ag tingog eh sakit kes donggan. Alas 9 gabi pa dahil gabi mag lunch lang tulay dire. Bubuhag libaan buyagay. Pero ganda na nila ang crane no. So niya magsugod na niya.